Dampay ta, daghan kay kong gastiko oh. Dili ko nang dampa oy. Makalata lang ng kamot, ingon ni mama. Makalata gyud kay wala man kay lastiko. Mo ganing dili ko magdula ng lastiko no, kay makalata og kamot. Julinay na lang tao. Ay dili ko nang Julin balantay ay, makadako man nagulo. Kinsa may ingon nga makadakog ulo ning Julen? Si mama, mo gay lastiko ra kong gidula no kay makadako gulo ang Julin. Unya makamungguloy pag yun. Nge, atik-atik. Kay wa may Julen. Suya lang ka. Suya lang kabulante kay wa kay lastiko. Palita ko lastiko wa kay magdampa na ta. Palita pud akong Julen kay magjulinay pud ta. Unya, wa man ko'y kwarta. Unya, unsaon man pud ni nga wala man po ko'y kwarta? Ah, wala jud ka bulantoy. Ex jud ka. Basin ikaw mo'y ex. Wa jud kay kaya sa kuwa bulantoy. Biskan saon. Talawan jud kay kabulantoy, di gyud ka musukol. Hambog kaayo ko. Talawan day ha, hulat ako diri ha, balik ra ko. Hambog kay ka sa kuha ba? O, na ako'y bag-on sapatos. Ikaw, wala kay sapatos. Mugiro po kay kabulantoy, unggay na ilabay mo sapatos. Hinawayon kaayo. At least ako'y sapatos niya, ikaw wala. Bleh. Hulata ko diri abulantoy, hambog kay kahabantay lang ka. Bulantoy, gwapo kay kong Nike ng sapatos oh. Kapangit ana imong sapatos, mura man nagbarko. Luag man kay na nimo. Hinawayan jud kay kang bulantoya ka ba? Tinuod bitaw, mura man nagsapatos sa imong lolo. Lupig ka kay dako kay ako sapatos. Kapangit ana. Napa ko'y sapatos dito do. Bantay lang ka. Oh, naapo ko'y Nike nga sapatos. Nindot kaayo. Eh, sapatos man na nimo katong bata pa kabulantoy, tanawa pa na imong tilo. Pagka mugulay na lang gyud nimong bulantoya ka oy. Lupi gapon ka nako kay isa ra imong sapatos ako duha ka buok oh. Hambugiro gyud day kayo kang bulantoya ka ha, bantay ra karon. Bulantoy, nakaani nga sapatos. Dako man gihapon kay na imong sapatos, mura man gihapon nagbarko. May na lang ni ako abulantoy kay masulod man gyud. Kontra nang imo nga gagmay kay sapatos. Naapo ko'y sapatos dito do. Sulod yung kay nako to, bantay lang yung ka. Wala lang gyud kay ning bulantoya niyo. Oh, naa ko'y gwapo kay nga sapatos oh. Ngi, pang babae man na imong mga sapatos bulantoy. Bayot man siguro ka? Nge, suya lang ka kay duha ra man kabuok imong sapatos, ako atulo ka buok. Yati kang bulantoya ka. Tukang makalupig ka nako. Hulati ko. Nge, hambugiro wa ito'y kaya. Bulantoy, pinakagwapo nako nga sapatos. Made in Japan, dili pareha ang imuha nga ukay-ukay ra. Made in Japan. Magsipag-asa na nga made imong sapatos. Kay dagko kayo, di gihapon na masulod nimo. Yati, di jud ka palubig bulantoya ka ba? Utro, puna imong sapatos, perting gagmaya, di biya na masulod nimo. Ne, ani na lang. Magkambyo na lang tag sapatos kay sulod man nimo ne. Ya, masulod na pud nako na imong mga sapatos. Kayahay nimo no, kamahalan ni ko sapatos. Ilaron ko di si Bulantoy. Unya, unsaon naman nato ni nga di man kamusugot magkambyo? Bulantoy, bato-batupik na lang ta. Kung kisi madaog, mo'y makaangkon sa tanan sapatos. Sige, sige, sige. Basta Bulantoy away, bawi ay. Sige, sige. Bato, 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 pik. Agoy Bulantoy, pildi na ka. Batoy mo ha, papel ako ha. Tikasan man kami, oy. Sa tikas Bulantoy, kaklaro na atong daog ko. Ambi na ang sapatos be. Me, kasukan kong mama ani ron. Bulantoy, ingna na lang imong mama Bulantoy nga wa ka kapaldo. Babay Bulantoy.